What's up, Super Fam? Super Migobay is in the house, and for today, nakapatahal ta. Nakapatahal. So, in this video, Super Fam, I just want to share you about sa share ba ni or tip. Basta nara na siya ani nga kalakit, share ba ni siya or tip. I just want to tip ba kanang murag advice lang pud gaway ba nga kanang sa mga laki nga manguyabay, kanang seryoso lang nga manguyabay, dili to uban nga pag-uwag lang, ha? Katong mga laki nga seryoso kung manguyab na nowadays, ayaw ra mong diskarte sa bayi kung muhangyo mo sa bayi, ayaw kiningnan nyo padritso og kuan ba kanang pero katong ingon ko nga kanang uyab nga pa uwag lang, dili lahi ra to sa mga outer space. Yeah, char. Pero kaning ako ato lang sa mga seryoso nga mga laki nga which is ang ilang uyab gikuanan nila para tambayaw yung nga nila sa ilas gutsan para sa future uns para sa ugma, dili lang taphaw lang nga pag uyab kanang uyab ra gud kung matawag lang nga uyab na ay uyab gud nga ika-presentar, di ba yun no? Kay kun atara kasagaran goron ang uyab ipigya maramang presenta nga ay mauyab mapakita ba. So ang sa mga lalaki nga kanang ang ilahang hisgutan for the future na jud mo na seryoso nga mga laki. So ang kung manguyab ganit ang mga laki nga mga serious, katang mga endangered species, kaya kanang mga seryoso ron, mga endangered species naman guna siya, mga palangit tao na kay ba, like yours truly. So Super Fam, kaning mga diskarte, mo na siya diskarte sa mga seryoso nga mga laki. Di po na siya mga seryoso or di siya. So kung manguyab man gani tao mo na makontot. Kung manguyab man gani mo mga laking seryoso, ayaw ninyo i-chat, ayaw ninyo i-chat or i-text or itawag sa personal job, na personal. But second, kung mahangyo man gani ta, dili po na to pag-ingon nga na anak nga mo gani na akong hinangyuan usahay pod nga kanang ma-pressure man bay nga muna akong hinangyuan, muna akong experience ako paghangi sa bay mo, ingon ako sa bay nga what if kung manguyab ko nimo na ba ko chance nimo. So ang tubag sa bayi mo, ingon po na lang duhara pa nga naa or wala, di ba? So na choices. Og mo yon ang bayi nga wala, di wala tay paglaom ana. Og mo na ni naa pa. Pero sad to say nga kanang istoryahan ay nako before sayop din na siya ang pagka-discard, din na siya, although sayop para nako, pero sa uban ako balo, but for me lang naa siya ikuan lisod lang siya para sa bayi ba sa parts by bit nga kuanon i-decide, but ang usa jud ka nindot nga kung tawag diskarte as goes like this nga kanang digid ka kuan ang bayi ba or do mo sugot siya or dili, basta ingno nato siya paghangyo nga ayon anay ba nga miss single man kanao na gid-ana kung mo diskarte tag bayi single gina siya, dili na ay uyab, di ba? So muna siya Super Fam kung manguyab ta sa bayi, di na to ingnon siya napatay chance or wala maglain ra kay na magpilit lang kayo ba. So atong panguyabon sa bayi, atong pagdiskarte sa bayi in a formal ways, in a proper way, ingnon lang nato na siya pagpanguyab nga pranggi kan sa itong kasing-kasing nga paghangyo ba, ingnon to siya nga miss manguyab ko nimo, it's either mosugot ka or sa dili at least nanguyab ko nimo, nihangyo ko nimo. So depende na sa bayi Super Fam kung mosugot ba na siya na to or dili, at least lang sincere ta sa pagpanguyab dili lang wala tanang uyab nila pinaagi sa lawas nung kahinam or else ana, pero naaman dyan na siya, but in a proper after mo kuan marriage or depende lang na ninyo sa inyong sabot, basta ang importante lang sincere ka nga manguyab, wala kay laing gikuan niya kundi ang imuhang maghisgot lang mo sa future og mahimo na siyang imuhang ka forever, di ba? So Super Fam, wala to ang gamay ako ka-share ni ining vlog og thank you ug salamat sa pagtanaw. Thank you.